Mm. What's up mga katrending? So, nandito na naman kami. May panibago na naman kaming mukbang mga katrending. Ang mukbang namin ngayon mga katrending is, ano to? Manggang hilaw. So, sa mukbang namin na ito mga katrending, may special guest kami. Ang aming cousin, si Darrell. Darrell. So, you can call him the boy. The boy. So, grabe siya mukhaon ani guys. Tanaw na to. Kong. 3 kilong mangga to mga katrending at saka meron kaming sausawa na ano to, ginamos. Namos. Tuyo at suka at saka meron ding ano yan boy? Alamang. Alamang. So, uyap na sa amo. So mga katrending, nakakaano to? Tulo laway to mga katrending. Kain tayo mga katrending. Let's start. First bite. First bite sa inyo. To ginamos. Wala na suka. Oo. Kanang uyabang way. Silawin ito. No. Masarap siya kasi hindi ano. Dili ko ano. Ito pa na aslom. Hindi aslom. Manila may kanon. Slong gani guys. O sila asuman. Ba? Saan? Kami bagay. Lalo. Sarang ginamos. Uyabang. Ano sa'yo? Alamang? Alamang. Sa Bisaya, uyap. Uyap. Sa mga buntis. Manila may isa ko. Yan ang lingkod-lingkod na ba? Sa TV. Tanaw TV. Tanaw TV. Unya. Kanila yun. Sarap. Sa una, mga uwan mi ani. Manglabay sa kamanggahan. Mamuno. Muna yung may pares, ginamos or asukal. Ano sukal, no? Sipita, no? Sugan sa ano. Sukal? Suka? Sukal lagi? Ihumol pa siya daan sa suka. Ay, no, asukal. Lami po ba ito? Ihuman man daw sa sukar para mawala ang aslom. Wala ang aso. Hali kayo siya green. Kain tayo mga katrinding. Lami siya. Panington atong simod. Order namin to sa online. Kasi halos lahat ngayon online na eh. What's good sa online? You don't have to go na sa store. Pwede ka ni order sa Shopee. Sa Shopee. Salamat Shopee. Ano ito ingan namin. Tama na dahil kuhan baka ng preservative na kuhan. Para dugay makuhan. Dugay Lagla. mahinog. Bata. Dugay na deliver. May kat-kat pa siguro. Yung namaligya.
Waka ka tayo ginamos mino. Okay na sa saging. Hmm? Okay na sa saging. Yummy, manggod. Tayo gani. Makain ka na namin, hindi ay. Mas naman na. Bilang? Bayang to tayo. Sa suka at tuyo. Naman. Saka ni. Kumbay. Bombay. Saka ni sa Tagalog. Union. Wow, Tagalog. Sibuyas. Mm. Crispy kayo eh. Hmm. Grabe. Fresh from the farm, pagid siya. Oh, na. Kung mulog na ba? Sarap. Binigay ka on. Yoyo. Paborito. Yoyo dito. JR. Grabe podcast sila mga Kalingot. Loyang na ikamanggahan sa una kay. Ano halos ma-harvest. Hindi, na morbis. Silingan na ma-harvest, mga batanon. Di man ingon na ilalulusaw na. Hmm? Halos karon palito na lang. Mga rich kid na ang mga Wala niya mamuno. talagsa na lang mga labay. Muno. Yummy lagi. Lami no. Oo. Utay gunod. Niyak. Lagi. Dili man ko mukha ang isda sa dinamos. Kalam irani, gwapo nga pagkabuhat. Ang siya sa saging. Oh my God, mga ka-trending ah. Mulat man din namin siya. Wala kaayo eh. Taod-taod pa ba? Tawa ka tilawan eh. Umar ka lang gayong ipakuan ba? Kanang ipakuan-kuan gid ba para paspas gid mukaon ani nana. Magaratag nagkaon ani rice ah. Manggang hilaw. Mas bit na ko kaon ka tong napay ang ani. Kaysa ingon ani. Napay. Napay Parit. walling. Oh. Naong gimingawan yun. Kanang naiginamos. Ano ko katryan na ang ginamos bata pa ko. But lang ang uban og kuan. Ang uban kay kuan man yun. Asukal. No? Sukar, Asin. toyo, Tuyo asin. toyo, suka, asukar. Asin alone will do. Pero gula pa mo katry sa ginamos mga katrending. Try ninyo. And then, pag Sarap na nag-school sarap. ko, ay na maligyaan eh. Kato. Na-introduce na rin ang alamang. Pero, iba yung alamang niya, hindi niluto. Mas masarap kasi pag niluto. Mm. Ito. Toyo, ragay di mo lang, no? Yes, for you. Lagi sa Kaya tatalo. guest man kada ko in. Mm. May ako. Kaya cute man ko. Abi na kung di na tumahurot. So, Alright. mga 12 to 15 pieces ata ni siya.
Akong gisal. Sobra. No, mga 15 pataas siguro, no? 15. Lami manggod kay dili kuan. Dili kay aslom ba? Yes, long. Si Payasim siya pero tolerable lang. Sa tawag kayo na mangga. Ano? Di pa siya karabaw, no? Lahi ra ba po tong Basi apple kanding. mango. Yung iba dito, yung ang uban nani kanang magtulo dahil laway makikitag kaog mangga. Sumaya lang usap-usap. Munik is in our front. Gustong gusto niya sumali. Mm. Makasingot nila yung manggahan eh. Ito na itong singod. Huling ani siya, oh. Oh. Parang 8 piraso ang 1 kilo. No? O 6. Unom. Mga 7, 6 or 7 siguro. Liso. Muna lang ingon no, pag sobrahan, mangilo ang ipon. Saan sa dan? Sobrahan lagi eh. Pero lamit pa ikaon ba? Ami kay tungod mangud siya kay dili aslom. Di siya aslom. Nga. Juicy ba? Kami mo juicy. Crunchy food siya. Yeah, perfect po datong mga kuan gipang sausawan. Ako nga. Dili man magkuhan akong ngipon ang akong dila. Magla. Ano mo siya lalom. Itago. Ano mo pa dahil mo sausawan? So, sawan ko to mula noon hanggang ngayon. Ang lami. Kasi pang last bite, yung liso. Umasim na. Na-feel ko na yung asim. Ah. Sarap. Sa mga OFW dyan, shout out to all. Sa mga bansa na walang mangga, Ngayon mangga sa Saudi. ako kabantay. Wala pa siguro. Naa siguro, gikan diri. Pero mahal. Dili para diri ba nga pwede ra ko ano. Diri. Lain na nagtanom. Lain Lain ang nagkaon. nagtanom. Ikaw nagtanom, lain ang mo-harvest. Pero okay lang. That's what I want. Gayan mo yun.
Grabe akong singot. Sarap. Excuse me. Sarap na sarap. Sarap imong susmi. Ubos. So, So mga katrending, itong tira na to sa pangbukas, ng bibi namin din, gusto kumain ito, pero konti lang. Naubos namin yung mga mahigit 2.5 yata yung naubos namin, o 2 kilo lang mino. Sa mga marami yun mga katrending, at saka sarap talaga yung mangga na, kasi bagong lang bagong 3 pitas. kilos yung order namin. Tsaka mga katrending, kung bago pa lang kayo dito sa aming video, paki-subscribe na rin at Share and like. And paki-post na rin yung notification bell para sa susunod na update. Tsaka mga katrending, yung guest namin, salamat, si Daryl. Thank you mga katrending!